Since daghan kay nag-request ani, here's a day in a life with me as a multi-millionaire, kugihan, independent, ug very pogi nga influencer. No one says that, but yes. Pag mag-alarm na gani akong phone, magmata na dayon ko ana. When? Hindi nga. Siyempre, basta pag upo kang mata, mag-stretching sa gid ka ana. Sa tinuod lang, daghan gid kay ko ginabuhat kada adlaw. Og ipakita na ko diri nga video ang tanan. Talaga, Charmin? So, unang-una sa tanang first is mamilo dayon ko sa akong hinigdaan. Bata pa lang mi, gitry na gid mi nila mama nga mamilo gid after pagmata. Pwede na. Daghan po yung nagapangutana nga nung fresh to ko permi. Doon ka nga sa malayo, naiinis ako sa face mo, Chiki, go. Ay si Tokyo ra gid akong ginainom guys. Kanabuntag gid ako ni siya ginainom 30 minutes before meal. Happy pud kay ko kay dili na gid dry ang akong lips. Tungod ni aning akong ginagamit karon nga lip serum guys. Kaning lip serum sa Envy. Ginahimo ko man gid pud ni siya lip therapy before matulog guys. Unya kung buntag inana ra kagami akong ginabutang guys sa ko ay kalat. Syempre di gid makompleto ang atong buntag kung dili ta mangape. Ambot kanang nauso man gining kape ba di na ino mag-function akong utok kung way kape. Butan-butan ako diag ininit yun. Na-realize na ako wala naman day kape. So naisipan kong bumili na lang ng kape. Okay. Yeah, papalitar ako stick ya. Sa tuod din yung mga ganahan nga kape kay para gid sa ako wag yung makapili sa Nescafe stick. Labi nagdilibot ang asukar, dilibot ang creamer. Kanang pure coffee lang gid siya. Kung wala pa mo kasuway, panuway mo. Basta lami nang gid siya, ambot nga nagiganahan gid kayo ko ani. Kung mangutana mo unsay lasa niya, way laing lasa ana kundi pait. So diha nga part ako lang yung gi-enjoy ang pagsigup-sigup ana atong kape no. Ug sabay plaster sa camera kay manilig sa ta while ga kape. Dili man gud makompleto akong adlaw guys ug dili ko makasilhig sa buntag oy. Magidinaandan ako bata pa ko. Okay. Kigibati naman pud ta og gutom guys, manglungkab sa ta ako na pabay rice. Pero pag tanaw nako wala naman day rice. Ug syempre as ako gihan og independent nga pagkatao, maglungag ta oy. Ug basi matingala mo nga no na balloons diha guys, pa birthday na sa akong pagumangkon. Syempre dili pa na namo kwaon hantod pa na sa sunod nga mag-birthday oy. Kapoy basig paburot og balloon ha. Tarpaulin na lang dayon ang ipuli ana para fights na dayon diretso. So diha nga part naghugas ko diha og kaldero guys. Tapos magtakos na dayon ko sa amo ang Gucci rice. Siyempre, kilisa na dayon na nato, no? Paminawa ang agas sa among tubig, guys. Mura ra mag-ihi sa kung pag-umangkon kakusog. Og siyempre, para dili mahilaw or malata ang atong nilungag, takson pud natog apil ang atong tubig, uy. Pero sa tunod lang guys, no, ganahan ko anang medyo lata-lata nga rice. Ibutang na din nato na siya sa atong stove nga grabe ka high-tech, no? Sa ka high-tech baka di na mo siga og dili sindihan. Muna kong pinakaganahan nga part sa pagpangapi guys, ang manghinoktok. Muni-muni kung unsaon pagbayad sa kadaghan sa utang. Mobayad pa di ay? Kunya nagpalambing din akong baby o nga si Maple. Diha nga part guys, nakahuna-una na lang ko nganong ganahan kong magkapepe. Painiton na nato natong kalaha kay aton aning lutuon natong itlog. No God! Kung init na inyong mga kalaha, butangan na din natong 24K karat nga oil. No one says that, but yes. Ato sang ikalat og atong painito ning atong oil adisa na to ibutang ning itlog. Isahon ko na lang ni sila gluto kay ako ra man gihapon mo kaon. Hilig kay kog itlog guys. Sugot gud kog bahalag kada adlaw magsig itlog. Inaani nga pagkaluto akong ganahan sa sunny side up guys kanang basa pagid kayo ang yellow. Dire nga part sa sige na kog sala-sala nga dili maapil ang mga oil. Nagkabuang-buang na ni ako ang pagbutang sa plato. Sa tinod lang gituyo ko bitaw na guys para man lang ba dili ninyo maunahunaan nga perfect gid ko nga pagkatao. Ang ending sa ka perfect nako naglagot ko diha kay nakalimot ko og record nagmix na ko dihag sahog sa pancit canton. Samtang gapabukal ta sa ato ang tubig, kada segundo gid nato na i-check basig nagbukal na. Dili gid nako na mapugnan guys kay kugihan manggod ko. Ingon ana pod ba mo taod-taod na lang sige ukab magtan-aw kung nagbukal na ba? Nagbukal na diha ang kanon man ato naning hinayan para anukan. Since nagbukal naman pud ang atong ininit, ibutang na pud nato ang pancit canton. Isod sab. Pag magbukal na guys, so kayo na day nato. Huy, anong tudo-tudo pa man ko diri ang kabalo naman magluto og pancit canton. Kung mukaon gani kog pancit canton guys, ako gumahimduman no ang ako ang college days. Nga everyday pancit canton day. Ug ako ra ba ang ganahan anang naisabaw-sabaw ang pancit canton? Ludon kayo ko anang grabe ka dry nga pancit canton ay. Naabot sila mama gikan nagsimba so ako na lang gidungagan og isa pa ka pancit canton. So ibutang na lang nako diri ang mga sahog-sahog niya no. Sa mahulat ko nga maluto tong second batch sa pancit canton. Siyawan sa nato na. Imagine na lang ninyo ang music ato kay di ko gusto makopyright. Ibutang na din nato diha ang second batch para mangaon na ta tapos di nato kalimtan ang magampo. Itadakimasu. Huy.
Pag humagpangapi og kaon, unsa man ang sunod nga buhaton guys? Tama, ang malibang. Pag human natog buhat atong tanan natong gipang buhat, mobalik na dayon ko sa ako ang kwarto kay para matulog balik. And that's it. This is Miss Cynthia. Huy!